Pagbantay sa mga boat mosulod sa Samal Island karong Holy Week mas gipahugdan. Dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yaste karong Holy Week gilauman nga mudagsa ang mga tawo nga buot mosuroy sa Samal Island busa mas gipahugtan sa LGU ang pagbantay sa tanang entry points. Natanggong kining si Vanji ug mga kaubanan human gipangitaan og tourist QR code. Tumong unta nilang mga ligo sa dagat. Apan tungod walay mapakitang QR code, balik na lang sila sa agi. Amoy confirmation sa kanang booking. Wala po ko kabalo ma'am, kaya di man kami naigo raman may uban. I-check og maayo ang mga QR code sa resort, Dabnor QR, kinahanglan nga the same nalang gyapon sa titulo syuta sa negosyo dito. Muadto lang sa dito nga gamit ang lain nga QR tapos magsuroy-suroy lang siya, dili siya pwede. Gipahugtan karon sa Samal LGU ang pagbantay sa mga pantalan tungod sa posibleng pagdagsa sa mga buot mosuroy sa isla. Hugot sab ang pagbantay sa Coast Guard ug kapulisan sa seguridad sa tanang entry point sa isla. Ang tanang resorts ug ubang tourism establishment kinahanglan 75% ra sa capacity ang pwede i-accommodate ug kanunay nga ipatuman ang health protocols. Giabisuan sab ang tanang resort owners nga kung dunay mga guest nga gikan sa Cebu ug NCR kinahanglang ipailawom sila sa rapid antigen test. O kung gikan ka sa Cebu, sa NCR plus bubble, no, katong kung diin grabe ang COVID karon, once you enter Samal, mag-undergo gyud ka og RT-PCR swab. Maski na naa na kay gigunita na papel na negative ka. Samtang nakatakdang mulusad og aggressive COVID-19 community testing ang LGU Samal human sa Holy Week. Hinuon ugaling na ay magpositibo, nakaandam na ang ilang COVID-19 facility. Kung naaman, di man gyud na manikayan, no? COVID is part of our lives na. Naka-plaster man ang ato ang mga isolation facilities and naapod tay gigahin na budget para sa ato ang mga contact tracers. Tek ugma ipailawom tong kapin 200 ka mga empleyado sa local government unit. Ipailawom sila sa kining rapid antigen test. And after Holy Week sa Lunes magsugod na ang ilahang aggressive COVID-19 community testing. Unahon nila tong mga exposed sama ni ining mga habal-habal drivers. Tek. Daghang salamat, Jandy Esteban.